Gikan sa KRAN Production Center. Nagadalat niya atong sugilanon. Gugma versus kwarta. Pero kung bago ka pa sa ating channel, paliw ko sa pag-subscribe o pag-pinot sa bell para updated ka sa mga bago na itong drama. Para masabtan nyo ang tanan, sugdan ta sa inyo ini. Dong, Joshua, malakaunat ko ha. Asan ka pa dong, te? Kuan na po ko. Mamaliki na po ko ticket. Kaya para makapalit og sudan og bukas. Oh, tama ba te? Sige te. Ampin ka dito tiya. Oh, dong. Salamat. Ito na po din ha. Para dagan kong mahalin. Pa, matanda ka pa. Dalawang Diyos ba? Nanay ka na sa akong kilid. Upa, di pa bantayan ka ni ate kay nilakalumpot siya. Asa naman pa na mong ate? Nay makaon dia. Ay makaon kong gutom ko. Naman pa. Pa, ayun na paghubog-hubog pa. Kay madaotin mong lawas sana. Uy, nga imagod ka o kung nga imagod taong kong istorya na Joshua. Ayaw kong buti sa akong buhaton. Kay di ako nalipay. Pa, sige naman ka gubog-gubog pa. Ay, po pag-ingana pa. Ikaw madawati mo lawas. Bagun sana mo lang din ate din eh. Kisa nang malang mo bantay na mo. Ay, kanimo Joshua. Kadako na nimo. Hindi nakakinalang bantayan ay. Pa, kung maingana ka pinaminti, madawati mo lawas pa. Unya, wala ba tayo kwarta? Saan ka nang patambal? Ay, kadagan ba istorya ni mo diya? Also man, na maghaon wala. Naman pa. Kanali pa, karanta ka pa. Mas maayo. Kung nakabalo pa lang mo, dili ko mag-ingani. Kugwa ko ibiyahan sa inyong inahan. Di mahal ako.
si Anastasia. Unya, sakalit lang, iya kong gibiyaan. Anastasia, gimingaw na kayo ko di mo. Ugasa ka man karon. Panginaot ko nga. Nasa mayong lalaki ka. Nahimutang. Oh, Anastasia. Hangtod karon. Ikaw pagyapon ang pitik sa akong kasing-kasing. Kinigit si Papa yun. Sige na dyan, inom-inom. Masuko pag inom. Among badlong ng inom. Sugod nga. Nawala ko na si Mama, yun si ate. Nainganan ako na si Papa. Oh, hindi pagkaon ni Papa. Ako nang yatag sa iyo. Asan ka si Mama ka, no? Si Mama, Anastasia. Gusto ko makita sana ni Mama Anastasia. Noy, palit naman Noy, ticket. Palit na mag-ticket Noy. Barato naman ni siya. May na lang Noy, magkapalit ko og bagas usudan. Oh, Inday, tagpilang mo na imong ticket. Barato naman ni Noy. Oh, tagpilang man di ay na. Tag-20 namang buok Noy. Mauma. Sige. Tagi ko ana. 5 ka buok. 5 ka buok Noy. Kadali lang Noy ha. Isa, duha, tulo, upat, 5. O Noy, on ang 5 ka buok Noy. 100 na siya tanan. Ang bebe. Idawatan ni 100. Imo na tanan. Og napay 50 ako pakapay nimo. May na lang ng katabang nimo. Salamat Noy. Kadali lang. Kinsa pa gani imong pangalan? Noy, ako si Kuan Noy. Si Maria. Maria. Ikaw si Maria. Ako di ay si Pausto. Tawag ako sa pangalang Pausto. Sige Noy, Pausto. Salamat kayo Noy ha. Makapalit ako aning bukas usudan kay ron. Wasa pa yan na.
Oo, sige. Ito na ko. Masiganahan ka. Adawa ka niyo. Unsa man na, Noy? Calling card na. Kung doon na kay Toyo, na kay hindi kinahanglan, pwede ko ni mo kontakto o tawagan. Pwede pa ka mo adto sa address nga naada ang nakabutang. Maabay, Noy. Salamat kayo, Noy, ha? Awas pa yan. Hala, sige, maadto na ko, ha? Sige, Noy. Salamat. Bye-bye. Mama, Maria. Ano, no? Kabuutan niya. Si Noy pa gusto. May noon, kailan ako suki sa ticket para talaga mahurot. Ani na lang, matupag ko sa unahan dito ko mamalikya, kaya na pa may napilin. Dito ko. Joshua, wala ka una ko. May tunyag sa akong kumpare. Kay gihaw ko na mag-shot sa amin dito. Pa, pwede di na ka mainom pa. Kay huli na po ka naghubog pa. Kanya magluya na po ka na. Ayaw na pala biinom pa, ha? Ay, anak Diyos ba? Kabalo ko nga mumanin sa akong kagalingon. O, ay kabalagan ako. Ha? Kaya maglipay-lipay ako din. O, sige. Kung maabot mo yung Ate Maria, na nga, mabalik na ako. Ha? Arin ako. Maito na ako kung pare. O sige pa. Amping dito pa. Okay. Sige. Sama na si Papa. Sige na maglakaw-lakaw pinamente. Paguli sa balay, ubog na pod. Uman siya na. Pod anong si inom-inom. Pahit ko din yung kuha na tayo. Inaano. Pwede makabad yung ni Papa. Naamay ni tuktok sa pultahan. Si Ate nakakaroon. Bagad to, ang unang yugtong ni atong sugilanon. Gugma versus Kwarta. Atangi ang sumpay sa atong sugilanon. Thank you for watching.